katuyuan sa Santos nga Misa, may the Lord bless our sponsors, donors, and all those who have participated in this Holy Mass, especially the families of Gloria Cañete, Nancy Mirafuentes, Danny Lagahid, Angeli Ahat, Edwina Lopez, and Virgie Aznar. Healing, we pray for Rosana Suarez, Maria Ida Logronia, Remedios de Tablan, Nang Tate, Nathan Tamas Hu, Corazon Folache, Neresa Suico, Alma Briones, Daisy Liamido, Idi Aya, Queenie o Erlinda Yu. Good health, Mrs. Chanchin Lam, Mrs. Arlene Paras. Belated birthday greetings to Cherry Ocanyada. Pahuling dayon, Daniel Mercado, Jaime Lim, Soy Ching Lim, Bienvenido de Tablan, Nestor and Beatrice Avestruz, Gamaliel Ong, Aquilino Erasga, Tony Paras, mga kalag nga gipamisahan ni Attorney Pai, og ang mga kalag sa purgatorio. Human magpaila ang anak sa Dios ngadto sa tibuok kalibutan ug nganhi sa matag usa kanato nga atong gisaulog sa niaging Domingo ang Epipania. Gusto sa atong Ginoo nga magmugna og suod nga relasyon nganhi kanato. Kini ang tinguha sa Dios nga gipadayag sa atong mga pagbasa niining ikaduhang Domingo sulod sa tuig. Tungod niini, siya nagtawag kanato, nagpangutana sa paghigugma kanato, ug nag-awhag nga makigsuod kaniya. Dili ta unta ibaliwala kining talagsaong imbitasyon. Palihog manindog. Sa mahag, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Nasa kaninyo. May suni at aras panahon sa kasaulugan sa Nisinyo Santo Niño. No? Iba nito sa Sugbo. Mabitaw nga ato sa isang piton. No? Pagingon, Pit Senior. Sang piton na to siya nga unta nga siya, Batang Jesus, Nisinyo Santo Niño, no? Mag-aubang ka nato, ay basta sa panimalay, ay maghatag sa panimalay sa panalangin sa kalinaw, sa panimalay, o sa itong igsuong nga nag-antos karon sa mga balatian, siya, unta magatambal, mag-aayo ka nato, para kita makaalagan pag yun, o karon na siya sad, no? Mahatag og kalinaw sa itong katilingban. Ug mahuramandam kita pagsaulog ng Santos nga Misa, musulan natong atong mga sala. Inoka
kita sa Dios magagagahom sa tanan. Pasulo ng atong mga sala, dadong ngadtos kinabuhing dayo. Amen. Himaya sa Dios dito sa mga langit. Kadali sa iyang mga tao, hindi sa yuta, Ginoong Diyos langit ng hari. Diyos amahang napagagahong sa tanan, nagasimba kami kanino. Nagapasalamat kami kanimo, nagadaig kami kanimo, tungod sa imong himaya. Ginoong Jesucristo, bugtong anak sa Amahan. Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa sala sa kalibutan. Kahaluin kami, ikaw nagalingkod sa tuon sa Amahan. Dawata ang among pangamuyo. Kay ikaw lamang ang Santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang naming halangdon, O Jesucristo, uban sa Espiritu Santo. Ihahang sa himaya sa Diyos Mag-ampo kita. O Diyos, magagagahom ug walay katapusan. Nagdumala ka sa langit ug sa yuta. Patalinghogi nga manuluyon ang pangaliya sa imong katawhan. Itugot ang imong kalinaw sa tanang mga adlaw sa among kinabuhi. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak. Nga buhig hari ubang kanimog sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Sama kang Samuel, kita usab, gitawag sa Ginoo aron mahimo niyang alagad. Mamati unta kita kaniya. Ang unang pagbasa, kinutlo, gikan sa unang basahon ni Samuel. Natulog si Samuel didto sa santuaryo, sa dapit nga gibutangan sa sudlanan sa kasabutan. Sa wala pa ang kaadlawon, samtang nagsiga pa ang suga, mitawag ang Ginoo kang Samuel sa pag-ingon, Samuel, Samuel. Ug mitubag siya, di ara ko. Ug miadto siya kang ili, ug miingon, nganong gitawag mo man ako, sir? Apan si Eli miingon, wala ako magtawag. Balik pagkatulog. Busa miadto siya sa iyang lawak ug mihigda. Apan ang Ginoo mitawag pag-usab, Samuel, Samuel. Og si Samuel mibangon ug miadto kang Eli ug miingon, unsa may ikaalagad ko kanimo, sir? Apan miingon si Eli, wala ako magtawag kanimo, anak. Katulog pag-usab. Nining tungura, si Samuel wala pa makaila sa Ginoo ug wala pa ikapadayag kaniya ang pulong sa Ginoo. Ug ang Ginoo
mitawag kang Samuel sa ikatulong higayon. Mibangon siya, ug miadto kang ili, ug miingon, nganong gitawag mo man ako, sir? Unya, nakasabot si ili, nga ang Ginoo mo'y nagtawag sa bata. Busa, giingna niya si Samuel. Balik og higda, ug kung tawgon ka pag-usab, tubaga siya, sulti Ginoo, kay mamati ang imong sulugoon. Busa mibalik paghigda si Samuel. Unya, mitungha ug mibarog ang Ginoo nga nagtawag sama sa ubang higayon. Samuel, Samuel. Ug si Samuel mitubag. Sulti Ginoo, kay mamati ako kanimo. Midako si Samuel ug ang Ginoo nag-uban kaniya ug walay nakawang sa tanan nga iyang gisulti. Ang pulong sa Ginoo. Ania ako, Ginoo, mianhi ako aron pagtuman sa imong kabubuton. Ania ako, Ginoo, mianhi ako aron pagtuman sa imong kabubuton. Naghulat ako, nagahulat ako sa Ginoo, ug nagpakaubos siya nga rikan ako, ug namati sa akong pagsambit. Ug usa ka bagong awit iyang gibutang sa akong baba, usa ka imno ngadto sa atong Dios. Ania ako, Ginoo, mianhi ako aron pagtuman sa imong kabubuton. Sakripisyo ug halad wala ka mubuot, apan mga dalunggang inablihan alang sa pagsugot sa imong gihatag kanako. Mga hinurot ug sunog nga mga halad, bayad sa sala wala ka mangita. Ug mingon ako, aniya mianhi ako. Aniya ako, Ginoo, mianhi ako aron pagtuman sa imong kabubuton. Diha sa basahon gibutan alang kanako, ang pagbuhat sa imong kabubuton, o Diyos ko, mao'y akong kalipay. Ug ang imong balaod, aniya sa akong kasing-kasing. Duyugi ako, aniya ako, Ginoo, mianhi ako aron pagtuman sa imong kabubuton. Gisangyaw ko ang imong katarong diha sa bagang katawhan. Wa ko pugi ang akong mga ngabil, ingon sa imong nahibawan, o Ginoo. Aniya ako, Ginoo, mianhi ako aron pagtuman sa imong kabubuton. Kining tanan kabahin sa lawas ni Kristo. Busa, gamiton ta ang atong kaugalingong lawas alang sa himaya sa Dios. Ang ikaduhang pagbasa,
kinutlo gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Korinto. Ang uban moingon, alang man sa tiyan, ug ang tiyan alang man sa pagkaon. Tinuod kana, apan tapuson sa Dios kining duha. Ang lawas sa tao dili alang sa kalawayan, kundili alang sa lawas. Ang Dios nagbanhaw sa Ginoo, ug siya magbanhaw usab kanato pinaagi sa iyang gahom. Nasayod kamo nga ang inyong lawas bahin sa lawas ni Kristo. Mahimo ba di ay nga kuhaon ko ang usa ka bahin sa lawas sa usa ka babaeng dautan? Dili kini mahimo. Apan siya ang naghiusa sa Ginoo, nahiusa kaniya diha sa espiritu. Busa, likayi ang pakighilawas. Ang ubang sala nga himuon sa tao walay kalabutan sa iyang lawas. Apan ang tao nga makipaghilawas makasala batok sa iyang kaugalingong lawas. Wala ba kamo masayod nga ang inyong lawas mao ang templo sa Espiritu Santo ug nga nagpuyo diha kaninyo ang espiritu nga gihatag sa Dios kaninyo? Dili na kamo ang tag-iya sa inyong kaugalingon, kundili iya na kamo sa Dios, kay mahal ang pagpalit niya kaninyo. Busa, gamita ang inyong lawas alang sa himaya sa Dios. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia. Alleluia, Alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia. Ang Ginoo manaa kaninyo. Nasa kanin. Ang Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Juan. Sa pagkasunod adlaw didto na usab si Juan uban sa duha niya katinun-an. Pagkakita niya kang Hesus nga milabay, mingon siya, ania ang nating karnero sa Dios. Ang duha katinun-an nakadungog sa pagsulti niya niini, minunot sila kang Hesus. Milingi si Hesus, pagkakita niya nga nagsunod sila kaniya, ipangutana niya sila, unsa bay inyong gipangita? Sila mitubag, Rabay, na sa ato pa magtutudlo, hayan ka man magpuyo. Ngari kamo og tan-awan ninyo, mitubag siya. Usa mikuyog sila kaniya, nakita nila ang iya mga kipuy-an, kung nagpabilin sila uban kaniya ni adtong adlaw. Mga alas 4 kadto sa hapon. Usa ni adtong duha nakadungog kang Juan mikuyog kang Hesus nga mao si Andres pangya igsuon si Simon Pedro. Gipangita dayon ni si Andres ang iyahang igsuon nga si Simon ug giingnan, nakaplagan namo ang Mesiyas. Sa ato pa si Kristo. Unya gidala niya si Simon ngadto kang Hesus. Si Hesus mituto kaniya ug miingon, ikaw Simon nga anak ni Juan, apan sukad karon nganlang kanakog Cephas. Sa ato pa Pedro. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Bisag ania na kita karon sa ikaduhang Domingo sa ordinaryong panahon sa
kalendaryo sa simbahan, no? Kunigri na to ang sanina. Pero manghinaot ko nga ang diwa unta sa Pasko ba magpadayon sa itong kinabuhi. Kanang gugma sa Diyos ba, nag-aghat na ito pag gugma sa isig katao. Muna, I hope, again, na Pasko kaya po sa kasing-kasing. Let's say, Merry Christmas to you. May Pasko ninyong tanan. May Pasko ninyong tanan. Christmas should be every day. No? Bagong tuig na, 2018 na, no? Manghinaot ko nga unta nga kining bagong tuig mahimuning bulawanon nga tuig. Di lang ta mapuno og bulawan kung dili ka nang blessed gyud ta sa to ang mga kalihukan ning tuig sa atong kinabuhi. So, let me greet you again. Happy New Year. O karon na naman ta panahon sa Pista Senior. Pit Senior. Sangpitan ni Sino Santo Niño, noon ito mga pag-ampo ba, alang sa itong panimalay, sa ito ang nasod, unta, iya kitang kaluyan, ang batubalani sa gugma. Mga igsoon, di ba ta, ginaingon nga, all roads led to the Basilica. Na traffic kayo ron. Sabi kada adlaw. No? All roads. Tarangdan padung sa Basilica. Dengan nakasaksi na tingalita sa gitawag na ito, fiesta sa Jesus Nazareno sa Manila, di ba? Nakasaksi mo, ang kainit silahang pagtuo ba? No? Ilang ipadayag. So sa murabag, gubot natin kaguliyang maka ito, no? Pero, ano, daghang kain na nga, ito na nga, na injured, di ba? Pero, we never know, no? Kaya ang ilang kainit sa ilang pagtuo ba? No? Lais tuwa sa itong pagsaulog sa Kabistan ni Jesus Santo Niño, no? Husay kaayo, hapsay kaayo, solemne juga kaayo. No? Solemne kaayo. Ako nakatambong sa misa, sus ka nang mubati ko ba nga sa kainit sa pagtuo bitaw, lipa ka nang sa pagkanta na to sa batubalani, sa gugma, sa karaang tao, pinalangga, kanimo, kanimo, kami, kaluayan unta, no? Kanamo, ginangilyaba. Ug kung ikaw makakita ka sa bagang panahon sa katawhan ba, ikuyog sa walk with Christ. Mga igsoon, ug sa atong experience sa Diyon kada tuig ba, sa prosesyon, ako nakagos ng gulingon ba? No? I prayed in my heart and go, sus, unta, no? Kung panlitan lang, ang kining ilahang, kining kainis sa pagtuo nato ni Jesus Santo Niño ba? Kini, pagtuo, itong gugma kaniya ba? Kung kini, atong mapadayag ng tagyod ba? Mapadayag na ito, pinadiya sa itong higugmas ng isigatao. Kung unta, matranslate na anak mga igsoon, pagka bulahan nato, pagka bulahan sa itong pamilya, pagka bulahan sa itong katilingban. Kung atong mapadayag diya sa gugma sa isigatao. Mabito doon ako yung sangpit si Santo Niño. Ano gusto ko tabang mong sangpit Santo Niño ni? This is a prayer nga unta ihatag do Santo Niño kung makatagamtaw ginato ang tinuog na debosyon. I am praying, dito Santo Niño nga ingon ini na una that dear Lord, no? Dear Lord, day by day, no? Day by day, that I may know and see you clearly. Nga unta ako mas makaila kanimo. Sabi to sa Santo Niño nga unta, day by day, ako unta, mas mahigugma kanimo. To love you more dearly. Nga itong pangayoon yun, nga unta, day by day, nga Santo Niño, ato yung that we may follow Him more nearly kung kita makasunod kita kaniya. Kaya ang mga igsuon, kung ato nang madawat sa Iglesia sa Santo Niño, then kita'y tinuol nga dibutong Santo Niño yun. Dibutong Santo Niño. Hindod kayo kang Ebanghelyo karon nakatabang kanato. Sa pagpaila, kung kinsa gyud si Santo Niño.
Daghang tanhibawaan bahin niya, no? But then si San Baptista ba, uban si mga disipulo ing gipaila, kinsa ni si Santo Niño. Nilabay Santo Niño, ningon siya ni Jesus, ningon siya, tanawa ka na, siya ang kordero sa Dios. Santo Niño, mo ang kordero sa Dios. Iba man ta, kung nakasabot ini ang mga disipulo, nga ang kordero sa Dios, nagpasabot ka na siya, nga ang mangluluwas. Mo nga ng kordero, nag-iihaw panahon sa atubitaw sa panahon sa Egypto, sa mga Israelites, nga diin ang dugo, gibutang silang pultahan, inaluwas sila sa kamatayon. Maunang kordero sa Diyos. Maunang kordero sa Diyos gitan sa karaang sa sulatan nga muluwas sa katawhan. Umanang kordero sa Diyos nga atong ilitok ba, kining kordero sa Diyos nga nagawag tang sala sa kalibutan. Savior atong manluluwas. Kita, mga igsoon, siguro ko ni, kita, giyon sa nato pag-ilan ni Sir Santo Niño. Tinuol ginang giingon nga gitawag to kanang pinalangga sa katigulangan nato siya. Kaya I could imagine kini Division Santo Niño tradition kini gipatighugis ng katigulangan. Hindu ko kang mama ko gisultis mama sa mama niya nga pagdibutong Santo Niño kay kini gyud mo bantay nato, mutabang ka nato, manalipod gyud nato. Savior. O ang prueba ni ini ang igsoon wa gyud natay kanang taas libo, minilyong katao nga muduon sa Santo Niño, muhikap nga to. Kita, sad, nakabuhat man ni Ana, kung muhikap ta, either magpasalamat ta sa grasya na dawat nato, o mangayo ta o mga grasya. O magpasalamat nito, nagpasabot ka na, daghang tag grasya na dawat ni Jesus sa Santo Niño. Kamong ni adini, have you received graces from Santo Niño? Amen? Amen. Yeah. We must have. He is our Savior. We know Him. No? Isulti atas itong ginikanan ni Ana. Kunya, di lang kada, indot kang ibahilo ito karon. Kay, sige buhat na ini, ang mga disipulo ba, nga gipaila nga kini siya ang kordero sa Diyos, o sige buhat la, they wanted to know Jesus more. Niduol sila ni Jesus. Na-attract sila ba? Batubalan niya sa gugmag yun. Na-attract sila. Nagpunta na si Jesus sa may inyong tuyo. Nagpunta na sila, you want to know you more, asa man kapuyo. Yan, hinot kisulti Jesus, no? Come and see and stay with me for a while. Uban ka na ako. Tanawa di akong gipuyan. Uban ka na ako sa makadiyot lang. Mga igsoon, ang Ginoo gusto, si Kristo gusto yung mapuyo diha ka na to. O kita gawin kang kita nga, unta siya makapuyo sa kinabuhi. Kita ba yan, no? Ang butong na ba kay balay nga ni sa Sugbo o sa laing lugar sa mga balay nga way Santo Niño balay. Naagi Santo Niño no? Papangutana ka na Santo Niño sa inyong mga panimalay, unsa man na, kumusta man siya? Gitaga ninyo na o gilawa-lawa na diha? No? Is he there? Balay ba na niya? Are you staying with your Santo Niño? Is he being recognized? Ato ba siyang gika-istorya? O imahin lang na siya nga umarar sa dikor ba para sa uban? Nag-blessing ko og balay. Ako kay balaya ba? Kaya nag-blessing sila kay ngonyor kanang doon na ma-blessing mi kay ang balay kanang doon na mo sampit ang mo diri. Para sa pagbasa ba yung Samuel. Mura magkuyawan sila mga bata kay naay mo sampit nya way tao. No? Way tao gyud. Nya hapit ta tanan nag-apel ba? Nakadungog na. Muna ngayon ko nga, nag-blessing ko. Ang blessingan ang tanan. No? Pero nakita dyan ko nga, gwapong balaya, pero ang ilang altar nga to, maugay, dilig yung mayong pagkahimtang. Ilawa-lawa yun. Nagtuo sila, nga, doon ay laing tao, doon na makikag ba? Ayun ko, mauna huna-huna ninyo, nangahandlok mo, o kagan ay usa lagi na pangayo ampo ra gina siya. Pero timan naguna ra mo tingalig engkanto ug ungog unsa na diha. Pero wa mo mahibaw. Natingala ka nagsampit ninyo, no? Nagparamdam ninyo mo nang Ginoo. Mo na sa Santo Niño. I told them, tanawan
I'm going to bless this house. I'm going to bless your family. Pero you have, kung saan mo, na you have time, you should find time to pray. Ito pa rin ang sa ninyong Biblia. Read the Bible. Pray. Let Him speak to you. Tagda siya. Kaya bisag sa ako blessing gani, if this house is due time for prayer, wag gini. O siguro ko, ay mo kahadlok, ang nagsangpit ninyo, si Santo Niño mo, napaampuon mo. He stays with us. Santo Niño gusto nyo wistartan niya. Yan ko nag-institute ang Eucharist, ang Santos, ang Eucharistia. Masama na ituyo niya. Di lang siya ang puyos ng balay, puyos ng kasing-kasing yun. Tarong mo kalawat, tara niya Santo Niño. O proper disposition lang na ito, pagkanido tanang makakalawatan niya. Because He wants to stay in our heart. Yan na, ang ganas kasing-kasing na ito. That means, gugma na siya. Gugma. So we grow in love. Manaris ta sa Eucharistia. Manaris ta. Unya ang hitabo mga igsoon. Kung kita naada ang Ginoo mo ni ato ang if the Lord stays with us. Buong pasibanghelyo karon. Sila ang mga disipulo nga nagkapuyo ni Hesus sa makadiyot lang gani ba. Kung sino hitabo, something happened in their life. Ang mga apostoles, no? Wa gyud. Nag-ingon sila, we found the Messiah. Mangluluwas ni namo ni. Unya, wala inapikisod nila. Kung ilang gibuhat mo, nga nanabi sila, nanguhagaw sila, diri, ubang ka na mo. No? Let's follow Him. Let's follow Him. Nahitabo, diha naman, si Ginoo diha sa kanila. Iba ba ka mga igsoon, every encounter with the Lord's Biblia, no? Kada yun nga kita makatagbo ta sa Ginoo, matagbo ato sa Ginoo. Unya abli atong kasing-kasing, we never will be the same anymore. Di gina mahitabo nga maparehas ka. You will have dunay gugma, you will dunay kausabas mo kinabuhi, and you will follow Christ. Tanong mo kasi sa Biblia, kinsa mga tao nga naka-encounter. St. Paul, pag-encounter ni Kristo, diha gyud katong nahugtas kabayo, it was a close encounter. Total change. Gikan sa persecutor, siya na advocate pa na sa walis sa Dios. Si Zacchaeus, no? Pag, ang Ginoo diya sa panimalay niya, atong encounter niya, siyang tabo niya. Nausab iyang kinabuhi. No? Limpyo ang kinabuhi. Itabang siya sa kabos. Magdalene, everybody, o siguro ko, bisag kinsa na ito din basta doon na tayo gitaw to encounter with the Lord, diyas tong kasing-kasing, will never be the same anymore. We will follow Him. Follow kita niya. Mabitaw ako ang kanabitaw sa to sa Santo Niño na itong dibo sa Santo Niño ba? Kanang kanang manganta kita kanang Batu balani sa gugma sa daan tao. Ya, mawawave ta? Mawawave ta? Mga igsoon, kanaba, nang hinaot ko na ba? Nang hinaot ko na nga, kanabang ato abang pag-awit nga muro kinasingkasin yung kay muro mo, mabayang ato sa Ginoo. Kung kanal ang tagyo ba, nang hinaot ko kung kanang atong pag-awit, pagdaig sa Ginoo ba, matranslate na sa ato asang pag-ampo sa ato ang kaigsuunang inahanlag panabang sa mga sakiton alat sa itong nasod. Kung ato ang gamiton na itong pulong o awit ba, no? Kining pulong, basically, pagsultis ka matuuran ba? O dili ang gitawag to ka ng bakaklay pa karon sa social media, no? Kung matranslate niya ba, kung kini ato ang mas gamiton tani sa pag-encourage sa isig usa, kasi pag-away, bisag asa ba? Pagkanindot yun. No? To lift up people. O anong gamiton alam sa pagwali sa kulong sa Diyos. What a beautiful place we have. Kung sa to ang pagbayaw sa kamot ba, nanangay ta grasya. Kung kini di lang pangayoon nato, kung dili, kini atong gibayaw sa kamot, iwarawara nato. Mao man atong pangay sa grasya Ginoo. Ngayon taon, di ako diri, nanginahangin lang ko panabang, di ako diri, tanawa ko. Kung unta kining kamuta atong gamiton sa unta gyud, no? Sa pagtabang sa isig katao, no? Tapos debes na lang inahanlan. Daghang mga panahon nga makita kita ma-challenge na ba?
Kana makadungog ta sa dito sa bagyo nga to sa laing lugar, sa mga linog, sa mga sunog. Kung huna kay kamot, itawag na to, imbis mo dawat ka mo una mo hatag, no? Tungod sa gugman ni Santo Niño, pagkanhindot, untag yun. Kana to ang gitawag to, baga nga tao sa prosesyon, katong walk with Christ, ito mga limbawat ng balhibo. Kaya pag magposisyon, patay mo, bakla kita sa kalayo ba? We walk with Christ. So, kung unta ba, unta lang na, nga we walk with Christ. Labi pa sa tuang pagpanaw ng kalibutan na ba? Uban kaniya. No? Diha sayahang gitawag na ito, pagsunod ni Kristo, siya pagturunan, alang pagpalig-on sa bagtiayon. We walk with Christ. May pagkarong panahon, mga igsuon, nga ang ato ang panagtiayon, ang pamilya ba, doon ay piligro kaayo, nga bulagon, doon ay balaod, nga kaha, sayon ra ang diborsyo o unsa. Mga igsuon, we hope to walk with Christ there. You will be happy. Kung ato ta morally, ato ta magdungal pag-ampo diha. Ni panahon nga diyan ang pamilya karon mura gitawag na to, gitahapan og unsay larong pamilya. Nga diin himo na ganing legalize og same-sex marriage. Mga igsoon, I think it's just about time we have to walk with Christ yun. No? Di na igo nga magrosaryo lang ta, we rally with Christ sa iya mga pagtulunan. These days, nakita nato nga di lang ang katilingban ba nga ang respeto sa kinabuhi sayo na kayo ang abortion or pagpatay mga tao. These are things mga we have to walk with Christ. We have na mamatal atong debosyon, no? We have to walk with Christ, no? Together sa pagtabang sa gobyerno sa mga programa. Lipa karong awag simbahan ba? Nakita, we should walk with Christ. Diyas itong pag-alalay, pagtabang, lipas ito ang simbahan, sa mga kaparian, sa ito ang year of the clergy, karong panahon na, nga harong mulambo atong simbahan. Mag-igsoon again, ako ang pag-ambo pangandoy ba? Pangindahay, kung ang ato ang kainit o gugman ni Santo Niño, mapadayag lagi nato diha sa pagmahal ko tama sa isang katao, pagkanindot sa atong kinabuhi. I hope and pray. Ug ato kaning ampo, pinaagis pagsapit ni Santo Niño, o hagog ko mo sa pag-awit sa Bato Balanes sa gugma. Can we sing and pray for that, please? Bato Balanes sa gugma. Understand? Can you wave? Ang tao palangga, Bato Balanes sa gugma, sa daan tao palangga, Bato Balanes sa gugma, sa daan tao palangga, namo maluoy kaon na, nakalimutan nilaman, namo maluoy kaon na, nakalimutan nilaman. Amen. Pit Senyor. Nagatuwa ko sa Diyos, amahan magkaigang sa tanan. O kang Kristo yang anak ng bugtong Ginoo nato. Ang konsalaan sa Espiritu Santo. Yanat ni Maria nga Birhen, kisagay sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus, matay gilubo, mikonsal sa mga sa langit, gilingkod sa Diyos sa lugar, tao sa tanan. Ikalito umalik siya, napagong sa mundo, sa mga Atuwa ko sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa
Udangop kita sa amahan, nga buot magigsuod kanatong iyang katawhan, nagpadala sa iyang anak, sa kalibutan aron duna kita'y kapaingnan. Sa matag pag-ampo kita moingon, pauban na kami kanimo, Ginoo. Nga niining tuig sa mga kleriko o konsagradong kinabuhi. Ang mga pangulo sa atong simbahan kanunay magahin og panahon aron pagpakig-uban kang Kristo diha sa ilang personal nga pag-ampo ug pagpakigsuod kaniya. Mag-ampo kita sa Ginoo. Nga tinguhaon unta kanunay sa mga opisyalis sa atong gobyerno ang pag-ila ug pakigsuod kang Kristo aron magiyahan sila sa ilang pagpanerbisyo. Mag-ampo kita sa Ginoo. Nga mununot kita kang Kristo ug magtinguha sa pagmugna ug suod nga relasyon ngadto kaniya aron pinaagi sa iyang lamdag makita ta ang mga butang nga angay tagaan og bili sa atong kinabuhi. Mag-ampo kita sa Ginoo. Nga ang sulugoon sa Dios, Monsignor Teofilo Camomot, Obispo, kansang kasing-kasing na puno sa gugma alang sa kabus, mabayaw na sa kadungganan sa altar. Mag-ampo kita sa Ginoo. Nga ang mga nagpahilayo sa Ginoo tungod sa kawalay pagtuo, makakita sa ilang panginahanglan sa Mesiyas ug maminaw sa iyang tawag ug imbitasyon. Mag-ampo kita sa Ginoo. Nga makauban na si Kristo sa mga nangamatay didto sa balay sa iyang amahan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Itugod Ginoo nga kami mubiya kanimo. Minunua, tagay kami igong grasya aron magabilin na magig-uban o magigsuod kanimo. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Soon, mag-ampo kita kining sakripisyo dawaton sa nga maha magagagahom sa tanan. Dawaton ka sa Ginoo sakripisyo gikan sa imong mga kamot. Alam sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan. Alam sa kapuslanan sa tibuok sa krus ni Kristo. Ug Ginoo itugod kanamo nga magkanayon kami sa pagkalawat ingon sa angay. Kaysa matag sa ulog namon ning Eucharistia, imong gipadayon ang buhat sa among kaluwasan. Kini among gipangayo diha ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaakan ninyo. Ibayang inyong mga kasing-kasing. Salamat kita sa atong Ginoong Dios. Sanctus nga mahan Diyos tunay magkagagahom sa tanan. Ang matarong gayon magpasalamat kami kanimo kanunay sa tanang dapit pinaagi ni Kristo among Ginoo. Iya kining katingalahang buhat, kapinaagi sa Mysterious Paschos pagkabanhaw. Gitawag kami gikan sa yugo sa sala ug sa kamatayon. Nganhan niya ang himaya. Tungod niini, ihanganlan kami karon o mga piniling kaliwat, harianong mga pare, lungsod nga balaan, o katawhan nga iya sa kaugalingon, aron imong isangyaw sa tanang dapit, ang gagahuman nimo,
nga nagtawag ka namo nga gikan sa kangit-ngit nga sa matahumong kahayag. Ug busa uban sa mga anghel mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, ug sila way kunong nga pag-awit. Santos, gay ikaw Ginoo, tuburan sa tanang kasantos. Padala imong espiritu na pagsantos ni mga gasa, aron mahimo kinalang kanamo, lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sakit siyang gagalingon mikuha sa yagpan. Pasalamat ug pikas mihatag ngadto sa mga tinun-an ug miingon. Nga dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mo nga akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Samang paagi tapos ang panihapon may kuha sa sakalis. Masalamat no pag-usab og midaig. Mihatag nini ngadtos mga tinun-an ug miingon. Dawata kini, Panginoon ko mga tanan gikan ni ini. Kay kini mo ang kalis sa akong dugo sa bugog tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga giula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao. Araw mga sala mapasaylo. Buhata kaniron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Pinaagis ang kusog pagkamanaw na amo na karon ang kagawasan. Ikaw ang nagtubos sa kalibutan. Ikaw ang nagtubos Aron paghandos kamatayon pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo Amahan, ning pans kinabuhi kalis kaluwasan. Masalamat kami kanimo. Tugay mo kaming giisip nga ngayon nga matubag mo alagad kanimo. Imo kami nangalawat sa lawas dugo ni Kristo, mahiusaon ta sa Espiritu Santo. Inunumi Ginoo imong simbahan sa tibuok kalibutan. Mahingpit kami din sa gugma. Uban ni Francisco among Papa, o siya among obispo sa tanang mga pari. Nung may mga igsoon na mo nangamatay, malaong mabanhaw silag tanang nangamatay. Dahil sa pagsudong sa kahayag sa imong naong, kaluy ikaming tanan makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria nginahan nga ulay sa Dios, mga apostoles sa mga santos, ubang kanila amo kang daygon, amo kang himayaon, pinaagi na Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, diha kaniya, gihatagan na kanimo magkagagahong Amahan, Diyas kahiusa sa Espiritu Santo, tanang dungog himaya, hangtod sa kahangturan.
Pag-ampong kita sa itong amahan itong gamito ng mga pulong gitudlo sa itong manunubos. Kami ginuwi mo kaming luwason sa tanang dautan, at agi kami sa kalinaw ning panahuna. Tinabangan si mong kaluoy, malikay kami sala kanunay malayo sa tanang kasamok. Nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo, among manunubos. Jesucristo ng mga apostoles ang kalinaw ibiling ko kaninyo, kung kalinaw ihatag ko kaninyo, ayaw tanawa mga sala ko niyang pagsalig sa imong simbahan. Sibo sa imong kababuto, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa. Ikaw ang nagpuyog naghari, hangtod sa kahangturan. Amen. Kalinaw sa Ginoo ko na manaa kaninyo. Nasa kaninyo. Makitang panag-inig sa unay. Amen.
Lingkod rin sa Diyos nga nagawag tang salas kalibutan mula hanggang itong gidapit sa bangkete sa Ginoo. Lawas ng Kristo. Mag-ampo kita. Hup nga kami Ginoo sa Espiritu sa imong gugma. Aron kami nga imong gibusog sa usa ka pan nga langit nun, imong himuon nga maghiusa sa usa ka gugma, kini gipangayo diha ni Kristo among Ginoo. Amen. Pag-ampo alang sa mga masakiton. Langit nung Amahan, gidawat sa imong anak, ang kasakit kamatayon sa krus. Itudlo ang bertud sa pailong, diyas kasakitan. Dunggang pangamuyo ang mong gihalad alang sa masakiton. Hinaot na nag-antos tungo sa sakit ug balatian. Magkaanggo ang gipili siya para mahimong santos. Kung sa iyang kasakit, mahiusa sa kasakit ni Kristo alang sa kaluwasan sa kalibutan. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Kristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo. Diyas kahiusa sa Espiritu Santo. Diyos hangtod sa kanaturan. Amen. Atong pasalamat sa mga sponsors ug donors, atong choir, the Good Samaritan, atong pilgrims, daughters of Mary Immaculate, Basic Christian Communities, lay ministers sa Orgelio Chapter San Vicente Parish. Offers sa itong pilgrims, Jane Duarte ug Joy Catalia. Of course, salamat sa tuwang ni Alaga, readers, psalmists, servers, ubang ministers. O sa tunod Domingo, atong misa ato na sa Basilika, uban sa atong Arsobispo sa Sugbo sa Kapistahan, yun. No? Senyor Santo Niño. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manalangin kaninyo ang Diyos magagagahom sa tanan, Amahan, Anak, ug Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa dali niyo ang kalinaw o gugma ni Kristo. Salamat sa Diyos. Sana ang naupala
Santo Niño, Iasam green na ang nimo. sinina. Ato ibutang dito sa itong tindahan. Naan naman dito. Ako Ang to puwa. ilisan puwa man to. O ilisan man. Kay kini ko nung green, ingon pa sa kukumpare, no? Paswerte ko, no? Ikaw ba? Nanawa ilang tindahan ko, so kayo. Minor. Ako ilisan itong puwa. Kamo ay gani mo musagop. Ano mga imposibleng butang. Posible. Silbit ka doon sa mga hulorak mga imposibleng butang. Ano imposible man? Ano man yun, unsa man yung diferensya sa puwa o sa green? Paswerte lagi ko nun O yung niya ang green. puwa, unsa man, gubat? Ay, dili. Basta kay katong puwa, ilisan to na ako aning green. Lain-lain man kita mga Santo Niño ba? Nga nung may buong pamangga nga, na green, na puwa. Huwag ko may buong. Basta kay ilisan to na ako green, Ayaw. kaya siya paswerte ni sa itong tindahan. Paminaw. Di gyud na. Madawat sa simbahan imong Nga nung dili man ko na di madawat, di katong mga Santo Niño nga nagpurol, madawat to, katong na Santo Niño pescados, na Santo Niño murag insect, na Santo Niño nga murag pulis, na Santo Niño murag nurse, na doktor. di na ta Nang gidawat man to. Ay lang na Nga kaninong green, dili nung Di madawat. na ta istorya. Ayaw na lagi ito gilisi kay eksakto to para nako. Para Ano insakto man itong buwan niya, ang green, dili insakto. Ang Santo Niño, maghapon na. Ikaw, kung mag-ilis ka itong, dili na kasi munika. Ay na lang ikaw no nagkakagrason. Ay daon sa Paminaw. maya ka. Ay na lang. Ang sinina raman na. Ang sinina, paswerte. Di Oh. lagi. Paswerte para nimo. Pero di Para di- nila, kaya nakasuway na sila. Ay, di na ginamadaw. Adi na lang ta maglalis. Di lang ta maglalis kaya ako ganang ilisan ko na kong puway. Butang na ako sa tindahan. Bantay ha. Ako pangutanong mong senyor ha. Eksakto Oh. man ang imo. Eh, pagkalabad ba na ito, ani? Pagkanagang sa tulyo, lain-lain na lang ipangsulom. Ganong imo mag-iinita lang akong green. Ano ko Aber, pangutan na ko si Monsignor. Oo, na, mangutan na. Gyud ko kaya makasabot ka. Oh, Monsignor. Alaban gyud ko Monsignor. Yeah. Daghang kaimahan sa Diyos Santo Niño, no? Daghang jagayo, no? Na green, ay lalilo, na ay blue, na ay lichino, na ay sleeping Santo Niño, na ay Santo Niño nga mananagat, na ay Santo Niño nga pulis, na ay Santo Niño nga hapit ka na naso doon na kay Santo Niño, unya ilasan Santo Niño, liwat nila. Ato adin atong Santo Niño, Liwat sa dato. kung pa masunog, natatabuno na hinuon, naliwat na nato. Nung pasunog yun sila, maliwat na nato ba. Pero, iba ba ka? Ingon na ini, ang simbahan manalangin yun ini, mga imahe, no? Pero pasabdon yun ta. Yan ang mga manalangin ta ba. Tanan, kawas nga likahan ining green, usa ka niya sa green. Kaya, for example, kanang Santo Niño sa laing lugar, di man di ba ya, ang Ginoo nahimong tao. So, nahimong siyang tao, nahimong usa ka nato. So, kita mga Pilipino, si Santo Niño, Pilipino, yun kay, ni ubar man sa kanato. Yang ato sa China nga matuon, insig ito mo Santo Niño sa ano dito, kaliwat sa ginamo. Kaya, mo man ang mystery of the incarnation, nahimong magyo siyang tao. So, uban ka nato, nakigiusa sa kanato sa ato ang kinaiya, tanan, no? So, asong kahimtang. Kaya, Santo Niño, kay tao man siya, sama sa tao, gikas pagkabata, nitubo gid siya. Munang na ang bata, nakita sa Santo Niño nga, akatuloy naghigdas pasungan, Santo Niño naman to. O, kaya matuog siya. May bata man siya, may ngunta sa Santo Niño nga nagduwa, Santo Niño nga natuog, Santo Niño nga, kay lagi ubas siya kanato, so sa to ang mga kalihukan, naa siya uban kanato yun ha. No, siguro ka na nga Santo Niño, karpintero gito, kay Papa karpintero man sa siya. Pero gito duan gito siya. Nya kita ni tuo mo kita sa tunin na uban kanato mo na sa tuang panginabuhi, o pulis karon, o kita wag na tog maistra kag unsa, mingon jud ka nga Santo Niño is with us. Uban diha kanako. So kana nindot kay na nga atong pag-ila ni Santo Niño nga siya ang pagkatao uban kanato sa tuang rasa, sa tuang kahimtang sa kinabuhi. Pero unsa may ngano man ang simbahan nga panaganaman o sa kining green ni Santo Niño. Gani kami gisulti ang mga obispo nga una nimo ni manalangin ka pasabtag yun nganong dili angay ni. Tungod kini gid gidimot man ni Santo Niño. Gihimo siyang patuo-tuo. Din aman siya ang nagdagswerte, ang sanina naman nagdswerte. Mauna kung ibutang ng green kay daghang tag negosyo ni ana. So lain na siya.
apil na siya sa gitawag to ka ng lingin nga mansanas o wangkuan, apil na siya sa palihi, patuto. Pero ang punto, as if kung mag-ilis siya sa dina, din siya magdagswerte. Dili ang sanina. Muna tungod kay naas, mintindido sa mga tao, ang green mo nagdagswerte, dili Santo Niño, munang pasadto ng mga tao, sayop na siya. Kung makasabot ng mga tao nga di ay kining green o kinig Diyos Santo Niño nagdagswerte, dusingan oy. Pero as long nga naas yung unahuna, nga kinisi nagdagswerte, ang basta niwa magdagswerte, sayop ka na. Muna nga, korhian ka na. Muna itong discourage, no? Kung yun sa tinyo ka ron, na-green diha, pero kamo, nakasabot na ron mo, nga dili ka ng green. Ginahan lang ka green, buto nga mo green, pero kanahibaw na ka, ang nagdagswerte, si Senyor Santo Niño, siya manalangin ka na to, siya maluwas ka na to. Mabata siya, o kaha Santo Niño, gilansan sa krus, siya ang manunubos. Siya gyud. Everything, siya, si Santo Niño, atong Ginoo, dili ang iyang sanina. Amen.